karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Ugma, ang taas na lang akong limpyuhan. Oh, may nanuktok na sa spultahan. Tabang! Tabang! Nagpakitabang ang nanuktok. Si Kent matingali ni. Tabang! Kung sumakya kong buhaton ini. Ablihan na lang na ko eh. Luoy man sad. Tabang! Saan ang gibuhat mo, James? Tingog mo na ni Kent. Baikin! Nasuko. Dali! Aray, uy! May laing tao nga kauban si Kent. Aray, agay, uy! Ngano na pakitabang ka? Aray, baikin, tayo nakasuko. Iguro kong tuman sa sugo ni Claire. Unsa? Si Claire ang nagsugo ni mo? Aron mo pa karoon ingnon ka nga nangaitabang dito sa studio? Lagi bay. Ha? Tik-atik ba, tik-atik. Tarong ka? Nabuang mo ng bayanagod. Di siya magadawat nga, di na kaganahan niya. Hoy, ina si Claire ha? Nga dili na magsamok-samok na ko. Salamat nga nakasabot ka, pero may mumuta na bay. Unsa man na? Kwapa gid ang Gisa, no? Ngayon gipuli ni Claire. Nganong tanam ka? Oh, conscious, na-curious lang ko ba? Kwapa ang gugay si Claire. Hoy. Ang agaw ba? Paminaw ha? Gwapa si Jessa sa sud ug sa gawas siyang pagkatao. Oh, okay. Pero, anong iwaw siyang kitakuan? Naibaw na ka kung anong ako siyang kitaguan. Dili mahimo nga mailan siya ni Claire. Kay kahibaw ka na sa bataas na ng agaw ni mo. Bitaw, sakto gid. Ayaw yung pakita. Ayaw yung pakita ba itago. Ikaw ba no? Lakaw Sus na. ka ban? Ha? Lakaw na. Lakaw na dito. Og sultihi si Claire. Nga magakita pag ikaw ni mo sunod. Nga muduol ka sa studio. Bunog na ng naon mo. Ay, ayaw lang, Sam. Pero, nung saan nang naon mo, bay? Bunuli ka na David Silong. Ano na? Ayaw na pagsusi. Ano na? Lakaw na. Sam na siya mo. Umuuli mo na Claire. Og ayaw na gyud mo pagsamok-samok sa mong kinabuhi. Hello eh. Unsa makatong mo rin nagkakupat sa kawas? Kinsa man katay kauban ni Kent? Oh, nani si nanuktok. Kinsa naman sa na. Ayesa? Ako rin si Kent. Yes. Oops. Daan ba yun kung nagbata pa ka? Salamat nga, may anhi ka, Kent. Uy, naunsa man ang naong ni mo? May bunog ka? Oo, war ni. Unsay wa, good. Kaklaro ng bunog sa imong naong, oh. Nasumbagan ko sa lalaki nga akong gibadlong sa silong. Ay, daan pagit ko. Nagubot gid mo sa gawa sa studio. Kawatan tong tawhana. Naibaw tingali siya nga doon na tao din nga nagpuyo. O babae pa gyud. Mga gusto siyang mangilad nimo. Daan pagit ko. Daot ang tao na ngayog tabang ganina. Salamat nga wala yun mo ablihi. Mingon maka na ako nga dili ko mga plikon. Dili ikaw ang naa sa gawas. Anya, mura man og lahig tingog nimo ang nangayog tabang mao nga wa ko mga pli. Sige. Balik na katug. Kent, nagsunggo ka. Ha? Lingkod na des kama. Dali, Okay ra ni. lingkod lagi. O ni hangad. Okay ra lagi ni. Ay, dili gina okay, no? Dugo na may agas imong ilong, oh. Kinahala mo tang-on na. Lingkod na, sige na. Kalma lang. Naratol lamang ka. Natural nga maratol gyud ko.
Kaya dili ko gusto nga doon ay mahitabo ni mo. Ikaw ba yung akong anghel din sa syudad? Oh, ha? Oh, tutok man ka na ako. Wa ka matuwa sa akong gisulti. Ikaw nga akong anghel din sa syudad. Kaya atiman ko ni mo. Mao nga, atiman ng santi ka. Sige na, hangad na. Ayaw ngisi, kay emergency ning akong pagka-nurse karon. Sige na ba? Tarong hangad. Ang sabi kong ipasla ka ng imong ilong, uy. Hey, go ha. Ayaw pagkatawa kay mo agas nagsamot ang dugo sa imong ilong. Ay, tuod, nakigapas? Naanang kahon. Okay. Hangad lang niya ahasap na mangita kong ikapaslak ka ng imong ilong. Ayaw nagkabala ka, Kun. Mawai mo kagwapo ka ron. Kay akong suksukan o gapas ng imong ilong. Muraon ako si Palito ka ron. Sige na, hangad na. Ayaw paglangas. Makaginhawa pa kakawani? Ayaw kabala ka, uy. Di pa ka mamatayan na. Kay pinangga ako sa Ginoo. Ha? Nga naman? Ay, mangutana pa man ni siya. Ay, natural. Ikaw ang akong anghel nga magbalantay din sa syudad. O kay pinangga mo ko sa Ginoo, panggaon sad kaniya. Naana? Muna na kag si Palito nga may bangon gikan sa lungon. Alagi pagkatawa. Ako rin pwede mo katawa. Kay seryoso na nahitabo ni mo. Anya-ansa naman? Nakita ni mo ang naong anang siyasa? Ay. Hapit ko marisigas sa komunikin. Ha? May nanawag na ang tagigas sa diyang nagngingay kong tabang ba? Unya? Pero, so ba pagkaon sa nga kalit magmitungas luyos kent ako? Kibunod ko pa daw sa gawas. Pa daw sa gawas pa daw sa luyo. Naa si Kent karon sa iyang studio? Natural nga mo anak siya. Kay, nago diyang bagong uyab. Visit. Render lang clear eh. Di na ko mo surrender lagi. Nga naman ka? Naunsa man ka? Kagahit ba niyo mong pasabton? Ugma ha, mamalik na sa studio ni Kent. Ikaw lang eh. Para na kong Kent. Ha? Unsa yung gibahad ni mo? Mabungi ko na kung mapakita ko dito. Hilom niya ay. Bungian gyud. Lagi. Ikaw na pa daw ulit to eh. Naguhat lang ko na mas luyo. Dog, hindi pa ka matulog. Nagbata pa day ka ng imo? Dili ba ko makatulog kung dili ka matulog saad? Mao man na'y tugo ni Kent nako. Iya ko maguwang. Ako ang magbuot sa akong buhaton. Pero dong Hans, dili man na makasulbad ang inom sa problema. Musamot ang imong kaguolan ng bino. Kay matod pas akong tatay, kanang alkohol makapahimo na nimong demonyo. Dong, padayon na lamang sa unahan, uy. Pero, sabi akong buhaton ng imang. Magbalik-balik mo sa kong nahuna ang nahitabo. Okay. Kung babae ang atong anak, Veron. O kung lalaki, Kyle. Kana, okay na na. Nindot na ng paminahon kung singgit ka og. Biron, panghumog silig sa silingan. Kyle, pagutaw gasin sa tindahan. Hans! Babae! Makita ko pa ang among kamalipayon niya itong higayunan ng imang. Ay, nakasabot pa ko sa ikong kibati, dong. Pero uwa naman ko tayo mahimo. Nahitabo na ang tanan. Dili nato ikabalik ang paghitabo sa unang panahon. Dili na yun. Bisag mamatay pa ang babae nga nakaingon sa kamatayon ni Kara. Pero dili naman siya mabuhi pa. Kinahanglan bayaran ining Ayisa ang kamatayon sa kong minahal ng imang.
Oops. Ayaw pagkanaog sa higdaanan. Anak lang kamukhaon, silbihan ti ka. Special ang imong pamahaw. Itlog na tinibuok, scrambled egg, fried egg o bacon. O init nga kape. Salamat. Unsa man, gusto ka og kalingawan samtang magkaon ka? Kay masayaw ko. Unsa? Siyawan ko nimo samtang magkaon ko. Oh! Sige na. Pili lang. Cha-cha, rumba, hola-hola. Unsa man mga siyawa oy? Pag tiniguang mo na. Ay, bati man ang mga binatanon, good. Sige na. Pili. Ano man, cha-cha? Sige. Chacha na lang. Okay. Sagod ang kaon, sir. Kahapi gud ninyo, mga panuway. Claire? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!